Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sedlinimet, Sedlinimet. Sakit ng katawan, walang laban sa Sedlinimet, Sedlinimet, Sedlinimet. Sakit ng katawan, solusyon na ng Sedlinimet, Sedlinimet, Sedlinimet. Sedlinimet. Tanggal ang barite, nito ang panlaban. Sedlinimet, Sedlinimet, Sedlinimet. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa mga kanyan doon. Nagpauman ka man. Nagdahako payo para bayungan ti ka doon. Nga naman ka. Sige magkagtanaw sa auto ni Senyorita Fanny nga nabangga. Unsa man, ayoho na nimo. Ay, dili na maayo dong, oy. Napiyasot naman gani na hapit. Mga bitaw nga namatay si Senyorita Fanny kay napilit man og maayo diha. Patay na si Senyorita Fanny. Ang maldita
ug mata pobre, ug ang way tahod, ug ang madaog-daog untang agaon. Pero gol gihapon ko. Nagol gihapon ta bisag maldita siya. Pero mautoy hatong namingawan. Nganong gilabay ba na mong payong? Wa man ka mo saon ako sa payong may pag-ilabay. Ano nga na lang tikaning magpauwan. Bisag kung sa'yo mahitabo. Ano nga tikadong. Nandun na, buhi ko! Ayaw ko gaksa! Ano nga Buhi ko! Gitog na ako. Bisit sa dipunuan sa saking ako pasilungan. Busduton sa tig mga dapon. Huwag kamit ka sa kinga ka. Huwag kay kapuslanan. Samlay na hitapon na ako. Murag dili mo di ko makatuo ini. Dampo ra gyud ka ani. Kini ako gisulob. Mahimong dili na sila makailay ni kay hugaw naman kayo ni. Pero ang akong tingog, ang akong ang sakit sa kong naong. Sakit paghihapon. Ang sabi niya, ang gihatag ng luna, tanaw na kong usap. Tingaligwa na ako mga butoy sa naong. At nirang sa amin. Ha! Dili, misabot ka na ka ng butoy sa kong naong. Sige, pagandam na kabugtanan. Karong adlaw na to ilubong ang patay lawa sa akong anak. Atol sa adlaw niyang natawhan. Inaibag sa ulog kita sa kalipay. Atong sa ulogon karon ang dako kasakit. Dili lagi ko musugot, Felipe. Esper, Kung mamugos di ka, sige. Sige. I-apel na lang ko paglubong sa atong anak. Esper, Gusto ko pa siyang ikauban. Dili pa ko andam nga mubiha ka nako ang atong anak. Maluoy ka nako, Felipe. musabot ang sakitan, Esperanza. Musabot ang kumuto ng atong kasing-kasing nga magsigit ang sunong sahaya sa atong anak. Makaya nako. Makaya na ako, Felipe. Mas dili na ko makaya kung dili na ko makakita niya. Hatagi kong higayon. Dili na nato siya makita hangtod sa hangtod. Usa hatagi kong higayon nga makasuno pa sa atong anak. Mahalag patay na siya basta makita og ikauban pa nato siya. Maluoy ka. Ayaw na siyang ipalubong, Felipe. Maluoy ka. Sir Felipe. Ma'am Esperanza. Renan nga nabidoon ka. Di bagiinan tamat ka di pa ko gusto makiksulti ni mo. Di pa ko gusto makakita ni mo. Nga nabidoon ka man. Nga nabidoon ka man. Palayo na. Katingalik dili ko magkapugong ug tingalik ko sa pambabuhat ko diha nimo. Sir, saluti ko. Bisag inyo pagpatyon mo sugot ko. Aron maubanan ko inyong anak.
Sa laing kalibutan, mabantayan ko na siya. Patya ko, sir. Rinat, Ma'am, sir na ning kamot ko. Bisag yun sa kong insulto ni Senyorita Fanny. Pero ako magsapayan. Bisag yun sa kong yung pagkawa o tubangan sa daghang mga tao. Miutong na ko. Ano ba katuban ako sa inyong gipabuhat na ako? Pero sir, dito sa department store, iya kong gipadakop sa mga gwardya. Iya kong gipatambutangan kakawatan. Maong ginakop ko. O nagpalayo siya. Siya rang usap mi pauli sa kay siyang auto. Siya ra ang nadiscuss niya. Abi ninyo, ma'am. Sir, gianugnan kay ko nung ganun wa ko mamatay uban ni senyorita. Abi ninyo, dinhi sa yuta. Hangtod sa laing kalibutan. Pangandoy ko ikaw uban ko ang inyong anak. Renan, Ining kamatayon sa inyong anak. Mursa kong patay sa kong paminaw. Kung dili kay ako lang lawas ang namatay. Lakip na ang akong kasing-kasing. Rinat, Sa inyong atubangan, ang kunon ko. Mahal ko kayo si Senyorita Fanny. Gigugma ko ang inyong anak. Rinat. Mga higala, ako si Priscilla Raganas. Sa drama nga inyong gipaminaw matag adlaw, kung ako ang pasultihon. Nag-aawha ka ninyo sa paggamit sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Makatabang sa sakit sa diabetes, mayoma, gallstone, cyst o bukol-bukol sa suso, ug energizer pa kini sa nagluyang kalawasan. Busa gamit na sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule. Makatabang. Ako si Priscilla Raganas. Ko. Unsa ning dapita? Dagkong mga bato. Nakatuog ko din iduol sa langop. Diniday ko mo abot sa pagpangitag kapasilungan pagkusog sa uwan. Aray. Kasakit sa tibuok kong lawas. Nakatuog ko nga pasakayong akong sinina. Letse ni kayong tanga. Dili ko angay maingon ini. Dato ko. Ako'y bugtong sumusunod sa tanang kaptangan ni Papa Felipe ug Mama Esperanza. Pero nga nung niamang ko ining kabatuan, Letse. Paano? Ayaw kay king-ing-king. Ayaw kahadlok. Kay mas kahadlokan kapag naong karon kay nako. Miabot na gyud ang katapusan sa mga dautan. Nagbayad na ang mga makasasa. Ikaw ang nakaingon na disgrasya ko. Ikaw ang kalit lang milabang sa karsada. Iko ka lang ipabayad sa imong mga sa. Ikaw ang angay mo bayad. Kay ikaw ang nagugsahan ako. Ayaw magdagan! Kunis-kunis mo, tikang bulingita ka! Gusto kayo mo dagan? Nagtuka makalikay kayo ni mga bato! Ulungan, tikang bulingita ka! Tika mo niyaya! Karoon ka! Maapsa na tika!
Wisit! Misamot ka sakit ang akong naong. Murag nagngulngul ang mga butoy. Lechek! Aray! Misamot ka sakit nga akong gihapak. Inuod gid ay ni. Dili gid ni dam ko. Kay sakit man ko akong hapakon. Ang tiguanga. Kinahanglang makabawas ka to tiguanga. Siya ang nagkaingon ining tanan. Ungo gid tingali to tiguanga. Kaabin siya sa mga impakto. Gutom. Kigutom ko. Tuwad. Asa man ko magitag pagkaon. Dili ko makasuot sa mansyon. Abogon ko nila. Asa man di ko mukaon. Tay, si Manirinan ba? Wani uli-uli sa ato. At dun siya puyo sa mansyon? Ay, dili. Mole siya human sa lubong ni Senyorita Fanny. Luuyan ni Manirinan, tay, no? Ha? Oh, anong? Si man naman ni mo looy nga, di man siya namatay. Si Senyorita Fanny man. Ang! Ibog mo na si Manirinan ni Senyorita. Naghawak mo na sila. Titoy, husto na. Ayaw na sige hisgotan na. Dili na mayo. Patay na si Senyorita. Tingalig kagong inoon ka. Oh, tay, kag! Ay, puka na tayo. Madlog na pa kong kag na. Samto! Takandala mas kusina. Ang atong sudan, gisungkap na sa tingalis iring. Ay, lakaw-lakaw ato adali. Oh, tay! Ay, Hiring! Ay, ikaw, Hiring, nga nga. Magpupunti ka lang. Ganun lang ka? Ay, kaluoy ni Rinan. Naibaw ko nga gikasakit niya maayo ang pagkamatay sa magitan mo ka. Ay, Titoy, naon sa ka! Ayaw kong labaya, dili ko ungo. Pagkaon na akong tuyo. Abad ka! Umakan ka! Ay, mangungo! Ako mga nalinan. May kagsundan. Dali ko. Upalayo ko gikanini. Ay, naman, titigbaso na ko. Tara! Mangungo mag-adlong dako. Tara tayo midagan taingon sa ubos! Babae nga ungo! Hala, sige, panawag sa itong mga silingan. Kinahanglang madakpan tong ungo. Pagdali! Kuya utong ungo akay bisag adlaw mo atake pag-adlaw. Dali, pagdali. Mga silingan! Ikaw pagdali. Mga silingan, tabang mo! Naiungo sa ato! Babae nga ungo! Tabang mo! Hilit siya ang amahan ug manghod ni Rinan. Hangtod sila nagtuo nga ungo ko. Unya lang mo. Makabawas ako ninyo. Ipataktak ka mo sa inyong trabaho. Hasa lang inyong gipuy-an ng yuta. Papahuwaon ta mo diha. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.